sa among lungsod. Unya di ami sa Minute Burger. Kay mga onig burger. Librehon mi sa akong igsuon. Tindira ari. Mao na akong manghod. Hi guys. Luto siya burger, oh. Ako igagaw. Si Jinjen. Hi. Akong banana Q. Ang hapit mi ari sa Minute Burger. Kaya magpalibre mi sa akong manghod. Kaya pagkahuman ari, muadto mi sa Medina. Kaya gi-invite ko sa akong igagaw. Sa kasal nila ugma. Ipa-video daw ang ilahang kasal. Diri sa Minute Burger, daghan mo mapilian na ay big time, sulit, chicken, hotdog. Ako ganahan yung hotdog. Yan na sila'y hot choco, na sila'y juice. Kainit kayo, ginawa ko juice ko. Parang inita. Init eh guys. Init kayo. Grabe na taka itong kay Dani. Sige na din. Kaya para pangat na rin ka dito. Nagatungkol lang sa lang. Maglawas ka. Pay-pay tip na mo, pay-pay diha. Kaya ko di, karton di. Mga unta, ang burger. Minute Burger. Diri ra ni sa Balingwan, Misamis Oriental. Doon ni siya sa Bog Store. Human ani ato mig Medina kay gi-invite ko sa may gagaw. Kasal. Mao na magpa-video sila sa kasal nila. Ay, ikaw, guwapa kayo. Berlin. Virgin oil. Virgin oil guys. Oh, bulinaw. Tapos. Dili sa madam, kay mga ito pamituan, Medina. Grabe kay Igang guys. Karto na lang kaway, ano. Wala yung ano. Rimpan. Kani arti-arti karton na. Gumagubang laban guys. Yo. Oh, ganyan. Taka na dito tiyo. Dili ka muntak basta ha. Ako ko lagi. Grabe ka igang, ginawa ko juice ko day. Grabe kay Igang guys, mga tago na lang. Hot sauce. Hot sauce, dahil pwede pakibalot na lang sa hot sauce. Lamig yung hot sauce kay init kayo niya. Oh, siyempre, hindi ko malakala. Okay. Ako ko'y gagaw. Adam, Okay ka? Kala, diha, nagpagukay ko. ay may gaga di na da. Ay, di ko po. Tabuan mi dito sa Mitabon, ugma. Ingan to yapon orasa hapon. Bahig hapon tama ko ano. At least magwat-wat ta niya dito kung kitay makauna. Among atuan sa Medina bukid nya wa kami kay balog pilay pamasahi adto. Nahuman mi kaon, mga to na mi karon taud-taud. Kung muari mo sa Balingwan, ganahan mo magkaon sa ice cream, arira mo sa Minute Burger kay naa sila ice cream dinhi. Kay labi na karon nga init ang panahon, ganahan tagkaon sa Bugnaw. Diri ra sa Minute Burger. Han sila ice cream dinhi. Oh, daghan sila ice cream. Pwede ninyong pilian. Oh, di ba? Minute Burger sa Balingwan, Misamis Oriental! Mana may kaon sa burger. Yung mga to na sa terminal kay paingon mi sa Medina. Tara na, Jin. Aw igagaw nga gwapa. Hari na mitek. Balingwan. Init guys, init. Ay, Jin. Ano yung terminals? Terminal, Balingwan. Yo, tama salit sa birthday yun. Wala na.
Cagayan man. Cagayan man. Yan is terminal. Terminal is sa Balinguan. Si Kling Kling ato sakyan Jin. Nabaka si Ari. Asa ka Mads? Ginoo ko Mads. Dagan ako na-recruit. Akong kumari. Ate. Autoara. Si Madam. Nagwat ni sakyanan. Pay masakyan. Mami. Di na mi sa Medina sa may face tabra no niya nagwat mi sa sakyanan paingon sa Natugod, Mimbolo. Naabot na mi sa mong gianhaan. Unya diretso din mi kusina. Kinamay niluto dari. Nay niluto sudan. Si Mama Inday. So na siya sa akong papa, si Mama. Nakaintak ang bag. Mo ni siya ang kaslon ugma. Guys, di anami sa among gianhaan, nakaabot na jud mi, kaloy sa juice, unya. Naglingkod ako aning gawas, nagatubang ko sa giluto. Ara. Bam bam. Ayan guys, daghan salamat sa inyo ang tanan. Bye.